Happy birthday, Nong Re! Ah, tadagan kay birthday mo abot sa imong life. Unsa magkadado na mo kay rong na. Mahilo na nas pa jag. Ani ba dugay-dugay jag? Nga pupo lang buhok oh. Ipon. Di, mama. Gihinlo si Ate Alice day, guys, ari kay magpanaro day siya. Sa zuka zuza ni mata kay na hinluan kanina isang gipamawiran, isang gipahinluan tong gisajaw-sajawan na maghahapon isa daning padaruhan. Isang gipadaro kay sa kunong gardinan sa di ba pa imong ipananam di hadang. Tagasa pa na imong pinadaro ingon man si Eliana imo na kuno ng bana uyab kuno nimo. Ingon si Eliana, Uncle Roy, aho nang papa ng mudaro. Kuhaan pa din na Leo, magpadaro. Kuhaan. Kuhaan pa din ng mga ingana. Char, sana all magardin. Magardin. Nabuhin ko bri guys, kinahanglan mo lihok. Kaya tayo paabuton dari. Na, papalagi. Muang ni Eliana sin. Wala, kahit sa hindi ng bulan. Papalit ko na pupoy. Hello guys! Good morning! Happy ang buhay! Ah, sa bagong asawa ko no. Bagong papa ni Eliana. Papaday! Ano man? Pare? Bitaw guys ah, binuangan nila si Ali, nagkuan. Padaro lagi sa dari si Eliana, binuangan jang mama. Guys, so nagadun dugay-dugay dyan, nagpadaro na gajud ko, diya kanihang gisuhulan. Amo ra pa ni silingan, mao ni suhulanan dani ug naay magpadaro. Si kuani nung Pupoy, taga diri ra pas ubos unja. Wa na dugay-dugay dya kay sayang pa nagpanahon. Arong naapo ko'y mapaabot, madyo nang mahinlo na ni. Puy kanang pwede na bito katamnan kay kuan, nagsugod nag-uwan-uwan ba. Mao ning hanang gipasugdan. Unja. Unja guys, utruhan pa di ko nigdaro. Kay aron jud ko nung malimpyo. Mga 5 days siguro guys gikan sa pagdaro sa pagbungkag, pautruhan na pud ni si Job daro. Good morning, karon day guys adlaw Lunes. Ja, madto ko karon sa merkado kay mopalit kog sudan kay nagpadaro ko. Paul nag isda daring labay pero grabe paulan na si Divisda. Palit na laman taglayng sudan. Aliana! Gani ra ka ha? Dari ako ma. Kay mo palit si mamag sudan mo. Palit kag sudan. Palit ko gatas nimo ha. Palit ko kag gatas. Og cake. Kay birthday nimo kuan. Ganda ng birthday ma. Papari. Dali ato sa kunay. Dani ra ka. Dari ako ma. Bye. Bye-bye. Tay. Ato sa kos lungsod. Palit sa ko kuan sa danan. Ako po tay, matulog ko tay. A few moments later. Hello guys, nakapamalit na ko sa ubang pamalitonon inja aghang pinakalas ang gipalit ag cake. Wa na ko ka video kay lisod ako rang isa dya daghang ko gipamitbit. Mao ni ang pinakalas paliton dya dadyon muli nako. A few moments later. Uy! Kani ka na manggo. Ang manggo. Kaloy. Butang sa srip nga. Uy, lami on kani manggo. Guys, Palit ko pa hiningat sa birthday sa My love. Ala na itulog ka mag I love you ago. Nawalay gagayod. Sobrang na ilang budget. Char. Ma, naitulog tama? Tua. Great sa. Ayan na. Great sa. Ang pancake. Ala na. Yan na. Great sa papare. Happy birthday, Papa Ray. Wala na lagi ni. Na, ala na. Magluto tag pancake mo yung gusto. Naitulog tama? Di apa isa ka bata giganahan pad. Ala, limbarok na gawin. Lechon manok na. Nang kuwabot naglinsong manok na eh. Kwasa sila na. Nay, palibot. Na ah. Guys, lagi kagabis ko nga din, ma. Ano yung gusto? Lechon manok. Guys, karon di guys, maghanda di ako. Madidyo, magamay ba? Kaya nga sa birthday, lagi ko na sa uyab. Hay kuno. Mating magkuno-kuno man. Di ay, paita sa kay ko. Diyan ka man di dyan. Ah, grabe ko no. Nadaghan na po mo losi diha. Diyan ka rin gatas. Tatatay, sa man eh, tatay na nagkalyana. Oh, Galaxy. Nay kaliksi. Ano ba naging Alam niya ajud istoryahan rang. Okay. Para sa kusina na. Para sa kusina. Di na wanay labas handa ha kay para nas plato. Ya, sabon. Kwasa rin yung sabon ay. Diyan ay di ka mo greet sa imuhang masamong. Happy birthday, Re! Hatagan ka og mayong panglawas ug mayong trabaho diha sa Manila. Ibutang sa Mating mo na magaghilak nay. Diyan ikaw Aka ni, sanggalat na ni. Ano? Ilain na sa galat ni pupuli gyud trabaho. Ikaw, Teo, way great great ay siya magkatawa. Hi, Kuya Ray. Happy birthday. Karhala, nahugbong naman to yung saman to. Hagbang nagturta. Nakahugaw na. Wa nako bago siya. Nahadya siya ni ay dapat isa. Gitagan tos Aliana. Halina na. Pero otro tao. Happy birthday, Kuya Ray. Hinalat pa tanong isang Kuha na ka? Mama Ali mag-urus-urus. Nga grabe isang urus ha. Happy birthday ah. More birthdays to come, more candle to blow. Sana all. Pero unda na naman mo mag chat ni Mama Ale kay busy pa ang live kay gihandahan na kag barig one port. Para sa, para sa. Kuha na, pansit. Karoon ka mo pansit? Hapon. Grabe yung buwad ni. Happy birthday to you. Sama na. Oh. Tao, kantay sa daris papare dali. Datong Mama Ali. Mga buwad na ni guys. Tulong ni kakasi. Basta kay mo Ah, kana, ang favorite ni kuraming putput. Hindi ka rin food. Favorite ni tatay nga alimokon. Ano na eh, klase na ba? Ano man na mga buharan na nga nay. Ano ba? Pareho na. Kay man siya. Mansi. Ah, mangchi. Kani han mi haul-haul. Tagay, Mansi. tutas lisi. Potpot. Maura to guys, ang napalit. Grabe, palit ko ng grabe ka. Mahal. Pila. At hila man yung dyan guys, kaya magluto kong pansit. Painungod. Painungod din taong po sa uyab. Paghaba ng buhay. Char, sana all ay uyab. Nandiyan may ukba sa punay mong cake karon makita na taghani kasuwat ha. Andiyan ha. Butang sa nesrit, andiyan raman. Pati na naman naman nuraranso. Na naman nuraranso. Ibutan sa kanyang mo lakaw dyan na. Diyan guys, mara to. Ang ipamalit. Wala may kabutangan. Alas tubig ipa. Ako sa Mama Ali, nagsige na ko katawa kay nakita na mas ice cream. Mao na naman si ko katawa ning isa, naka-yellow. Ayan tayo sa. Ah, At nangiraan dya guys kay magluto pas Mama Ali og pansit si Ijahang my love. Insan mo gikauntay? Kama ka yung mga pidahan nga din eh. Makita. Lami. Ni ba kang pong tanong sa may Mura magtablita kay ilig nin. Sa nagpadara ni? Kuan na gikan na sa New York. Eh, Ay sang amahan ah. Maangay ba di kag ngana tay? nami man yung magkaon. Ah, insan mo sa dandes panud to? Yung mga pinalit na kuhan. Inalang manok. Lechon manok. Luto ba mo ba? Labad ang uray at nanay batang. Ano ba? Ano, duha. Ana, ana. Sus. Ko nga naramde na. Ay, kang tawa. Na. Laki. Dali siyan. Amo ba mo hilat ikaw, be? Ha? Love you. Love you, ma. Love you na. Salamat ka. A few moments later. Oh, yung mga kabataan. Hi guys! Madung hapon ako na po din si Alets. Og si Aliana. Lexi Ann. Lexi Ann. Og si Kia. Kia. Di ba Kia? Dahil ako mga bata dari diyan, nagatong-atong na ako kay magluto lagi ko karong pansit. Kay pahinungod. Kaysa man ang birthday. Papari. Birthday ko nung papari. Ito guys, birthday ro sa uyab. Nga, harap kong gilutuan. Pahinungod. Pansit. Pila pila may edad ni Dama? Ha? Pila may edad ni Dama? 48. Ah. Ang mga bata dari guys, diya, nakalingaw. Malingaw ko dari guys, makadaghang bata. Las, kani silang duhaan na ning mga apo. Si Kuan, si Kia. Kia, Ano? Kia, hindi ka mo hi sa imong papa. Mag-hi ka ni mong Kuan. Uwaw ko na Si siya. mong Mami Venus. Dali. Kiuwaw. Tanaw ra ba si mong Mami Venus, Dani? Tao. Kiuwaw. Rab. Kiuwaw. Kiuwaw. Giuwaw. Sige, giuwaw. Nauwaw. Ah, nauwaw. Eh, nagiuwaw. Ah. Giuwaw kang siksi. Ha? Kapa mas tapa mi ma. Apa? Ganiha day guys, gikan ko sa lungsod. Grabe dyan sakit sa sango. Kay Nga, uwaw. gihilot kong alyana. Gagapong adlaw di ay wako'y vlog kay pahuway ko kay gidismenorrhea ko. Unsa nang yana ma? Dysmenorrhea. Sakit ang puson kay kuang ko gidugo. Gani. Ma, love you, ma. Kaw, duwa-duwa sa bukaw. Kay tawag na mong guluto na ni. Kaw, Let's go. Let's go. baluto na ni tawag na mo na ho. Dali. Let's go. Luto sa ko guys. Tawgon ra mo guluto na ha. Ang pansit ha. Ayaw maglukso-lukso. A few moments later. Pass forward. Naluto na jud ang pansit. Ang mga bata dani nagatuwat na kay amo ning merindahan karon. Among iparis ni sa among kuan slice bread og ice cream. Kay og mag-birthday guys, mama di tang nandan nga magluto tag pansit kay mamay naandan nga pansit kuno pampahaba kuno sa buhay. Guys, mao na ni hanggi padaro pero niingon nang nagdaro nga after 5 days uturhan kuno ni aron jud kuno malimpyo kanang ready na bitaw jud si Jatamnan. Asa lagi ka panda? Sunod ka ha? Kalis panda guys, bisag asa ko, magsunod-sunod jud na ha. Mag-ikit-ikit. Kitag aso ko sunod dajon. Ay, sa pa. Pansit. Og cake. Happy birthday, Papa Ri, Love Aliana, and Mama Ali. O, dapat diyang ice cream. Pang snacks ra magud ni. Pang snacks ra pahinungod. O, Aliana. Ma, love you, ma. Ma, mga ko, ma. Okay, Nana, ready na? Get ready. Okay, happy birthday! Sing! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Kasi kamay kaya na! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May God ever bless you! May God ever bless you! May God ever bless you! Happy birthday! Nana pinahanghang og balig one fourth. Okay, salamat sa sponsor sa ice cream. Kaya ako kay Rocky Road. Kuha mo mga siya. Happy birthday, Nong Re! Ah, tadagan kay birthday mo abot sa imong life. Unsa magkadado na mo kay rong na. Mahilo na nas pajag. Ani ba dugay-dugay dyan? Nga nga, pupo lang buhok. Oh. Di, mamaali na nga puti na buhok. Unay, luwi, mas nalay na rin. Imo, Erlin, ano may imo? Violet, yellow, brown. Bisong asa ko no.